Anyalaki din! Oh, Maria, anusan nyo ti umainton bigat? Tamapan tayo agmula iti kawayan ijay igid ti karayan, ha? Wan, kapitan! Umay kami tumulong agasawa inton bigat. Wen, anusan nyo? Awantang dan tayo ama panagmula. Agtitinulong tayo tapno inton panawan ti bagyo ket maliklikan kumati panagrega ay ti daga. Nang runay jay igid ti karayan. Wan, kap! Awan parikot kada kamay. Uray awan tangdam. Tinapatag. Kat makatulong kamay. Agyaman no kasta. Ala, agsasarak tayo nga rod inton bigat jay igid ti karayan. Wan, kap! Areglado! Ay na, pasensya kayon kapitan. Awan wayami nga umay agmula iti kawayan inton bigat. Ha? Awan wayayo? Apay, pagtrabahuan nyo kade. Ha? Kwa kapitan. Ijay ili. Adda trabaho ming agasawa ijay ili. Anya? Pasensya kayon at talaga. Umay kaming tutumulong nga agmula no saan kami abisi, kapitan. Hala, wanen. No saan kayo ama kaumay inton bigat? Umay ka ito inton sumaron no apan nagmumula. Wan kapitan, umay kaminto. Nulakot saan kaminto abisi. Kaya niya ti may baga jila lakayan na kapitan to niya. Agmula ka no iti kawayan ijaigit ti karayan inton bigat. Anya, kanya iti baga. Masadutak lakit din no kasi ti maaramid. Imbagak nga da trabaho ta ijaili. Nasayata kas na timbaga. Uray siya. Tagita ti pagsadutak. Ken may siya. Tirumbon kong maagmula ijay. Dagi jaya sidag ti babalay da ijay karayan. Saan ka nga amin na bumarangay? Ken amumutan ti ugali da ija kapitan. Kaslaawan manaknakom na. Mula da mula. Isunto mo ila dagasan to ti danon. Kas di pa nagtutudaw. Kat agpakalaing da nga rod. Bayan talata idan Saan mo't adata ti mabannog? Isuda mo. Ay kat mapantayin ton bigat, bakit? Narigatan no saan ta mapantumulong agmula. Amang ano adda may bagada. Wan lakay. Mapantan Sino nga iti kakadwa tayo ama panagmula? Kat amin abo marangay lakay. Bayanihan nga raw. Ay kat nasayat nga rod no kasta. Tapno adu ti maimula tayo akawayan. Wan lakay. Adu tayo nga agmula. Hun gayam, umay nga tadamal yung agasawa? Ay na, dahi ta ti Jack amula kay. Ngam ti amaw, kat napanmot ni Kapitan Ijabalay da. Bareng no umay da makimula. No saan man ay nasumro ti kinasadot da. Kat, asino nga iti nakasaritam nga umay inton bigat lakay? Aduda nga umay, bakit? Umay daan to nga agasawa, uray daan nita, umay matlang dampyang. Apay damal yung kanton niya? Saan da ka di manan nga umay? Dayta nga road, bakit? Danta ni makapung tutak itay, gapo iti panagsasauna. Kasla mga asar. Ha? No trabaho ti pangawisan kadakwada, adu ti riri kan rasunda. Ngam no pagsayaatan, ay na, isuda ti numero 1 nga adda. Ay na, sipod pay. Kas jay ti ugali da nga agasawa. Iso ano adan to ti ayuda? Rumbang asaan da kumamot amay kan. Makabanok ka talaga ti agtrabaho. Ay na, no may kumaamin akapurukan tayo. Nalpas kumaadagos. Wen nga rod nana. Ado ti saan ngay may. No asino nagitisigod nga umay tumultulong. Isulat ka nga iso. No asino matisaan nga imimay. Idala ta makarit na. Wen nga rod anana. Kasla daton niya nga gasawa. Ay naku namon Maria. Di dala makarit na. Kanayon nga isuda ti awan. Ay, adan tula ayuda. Makangag dati sa udag iti tao. Nakasadsadot damot ngamin. Hoy Tonya, Naa?
Apay ayanana, anya ti parikutyo. Unay ka na talaga tunya. Adda kalagayam dito yung agap apiras iti balakubak mo. Ngamda kami. Nabambanog kami. Ano pa nagmula iti kawayan. Tiimbagam iti asawa. Adda trabaho yo, iti ile. Ada mo ta talaga, nana. Saan kami lang nga nakapan? Gaputan na tagtakainap ko iti rabi nga agsakit ti ulog ita. Anya? Ay nato niya. No pinilusubula ang ti panakisaritam. Agulimak ka. Tama nga, no anya pa'y ti maramid kukan ka. Nay, si kamat gayam, pare. Ag kilo-kilo mo tanday tapan nagnam gapo iti bartak mo. Anda nga ro ginom kaw. Di uminumak. Parekot na yan ay taparay. Saan met, pare? Tiamok ngamin kat napan kayo nagtrabaho ijay ili. Isu asaan kayo ngay may timulong nga nagmula iti kawayan. Ahaw, kasano ko mga umay kamay. Kaya wamit titang dantiag mula. Umay kam kidyag bambano ngayon ngawan tang damay. Makapapan. Anya? Maturog kami latan na ngagmalmalam. Ngam ti mapanagmula iti kawayan. Nga uren nakapudpudot ti panawain. Ahaw. Wen kapitan, nalabsak ni pari malyong anabartak iti kalman. Anya? At dati ijay karayan amarigrigatan ngagmulmula iti kawayan. Ngam addakit din anapalalo ti bartak na. Saan nga umay agparang-parang kanyak dagijay nga agasawa? Ha! Ang mga nujak malapdan ti pungtot ko kat ida. Uray nito niya, kapitan. Nalabsanda kano iti kalman ngagtugtugaw lang iti balayda. Uwan kano nga rod? Isutimbaga ti asawak. Ay na, imbes ajak kayat ti agungay. Ngam pagpungpung tutendak met ngamin. Ala, bayan tayo idan, kapitan. Makaamiris dan tulat ta. Anya? Ni pila. Nagila ko iti rabaw. Hun, umapalak nga road lakay. Na, anya kumangay ba't ya palam kong kuwana? Umapalak ang tanapan laang naglako. Nakasangaribo adagos. Rabong unli. Ay, kasta ka day. Kaya no kaya maw. Mapana mo mangalay ti rabaw. Ang sikat ya gilakaw. Katun alakay. Day talagayam. Mala, ingka nga road agbiro ko na iti rabong. Na, nagdadakkel arabong sika. Allah ka kastay. Ay na, sigurado nga daw ti pakaaramidan na day daw. Ay, saan lasa nga ribo ti mapaglakwan ni bakakaw? Nakadua ka. Ay, nagawi da ka. Ay na, sana kagbidot, kapitan. Masiguradok arabong jay nakasako nga imet ni parimalyong itay. Ha? Awan mat ti sabali a mabalin na nga isako ijay karayan. Alangan kit di met abato ti mapan na isako. Ti awanan bain alalaki? Isu lang nga ruden ti pulos nga awan intultulong na. Isukid din tinatura da mapanagala iti rabong. Ha! Agsagana day jay. Ay, rumbang lang nga ikanyo iti pagnakman na, kapitan. Ngamin, unfair mat kada kami nagmula iti kawayan. Mala, bayam. Mapanek na kaklang nga pudno da ita. Irakad kulakit nga ro di jipon ti kawayan. Ay nalakay. Amom ka day. Nakaragrag sakak ita. Apay bakay. Naila ko maamin di rabaw. Wan lakay. Amomot analaingak nga aglakaw. Isu nga inton madamdama. Ingka manen mangala iti rabong iti karayan. Ta ilakok manen. Ay kawa na. Di talaga hayam. Ikan na nga ron iti kwarta nga igatang ko iti arak. Iti kasta. Adda gumagata ka mapan iti karayan. Anya. Wan. Ikan na ko na. Oh, atoy. Ingka gumata nga roden. Arob obam. Tapno mabiit ama ibos. Ni maliyong day jaya. Adda imat na abo ng kansako. Wan nga agpaiswan niya. Ha! Pudnon sakit iti intanon niyan dong kanyak iti kalman ah. Sigurado ang mapanday jay ijay karayan.
Anya? Sana mabalinda ito'y ang mapaspasamak. Nan, tasurutek manday dya lalaki. Ikam ti pagnakman na no ka. Wen bakit? Isu ti rakid ko ijepon ti kawayan. Umay ka nandong. Sarunwen ta ni Malyong ije karayan. Wen kapitan. Ngam mabit lang. Apay nga iday tatali nga imot yo. Daytoy ti aramaten ta mangirakid ken kuana ijepon ti kawayan. Siguraduan ta asaan ang makarukat aging gayon bigat. Anya? Tapno agnakam da dya tao. No pa nagmumula, awan da. Hanggang no pa nagrarabong, isudakit din ti alisto ang mapanagala. Ay, nagdakila talaga. Nagdakila rabaw. Tas lalo puti bakit ang nalumag. Sigurahan, madakil man ti mapaglakwan. Apo! Mayat! Mayat talaga. Kasla dun tinaalam Ha? Kapitan, paparian daw. Andong, umaikan. Ang tinulong ta mangirakad iti da ito atao. Wan kapitan, nagawan mat tanabain mo? Aglaklako kakit din iti rabong, ngem awan mat mula makawayan. Kapitan, pakawanan na ko ma. Saan na maulit pa ay? Ita, tanatiliw da ka. Irakad da ka dito'y poon ti kawayan. Iti kasta, agnakam ka. Ha? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Kaya't mo asawan. Nakadesisyon ka na talaga na mapanagtrabaho ijay ayan daan tim masusan anak ko. Ha? Ay, tatang. Inaklangan nagtrabaho ijay. Ay, ang mga titimat no saan ka ngagbayag ijay. Ni tatang mat. Nalawa mo ti grocery store ni Auntie Susan. Ado tila ko na. Iso masigurado ka mailiw-liwag ko tirik na ijay. Anya. Ay, unay mangaminin da ijay aborsyo. No apay mangamin ang naaramid nakpay nga insukat iti sa bali. Ay, apo aya. Ay, antay taka man ako nakon. Unay ang balibaliktan tinubog. Lalaki ka na ta. Isungag pakalalaki ka gayday. Tapapay ti ayatam saan kanya pa na malalaki. Ni tatang mat. Makadadali ti panag-imot. Anya. Ay, basta. Mapana kayo lugar da Auntie Susan. Ijayak langan nga agtrabaho. Total, kitayos matisweldo, tata. Ay, ala. Antakin ka na ita. Antaka pa tinitos to kaitan. Among banta, nagitinasaya at kansaan. Ay, tata. Ay, ngam na mapan kayo dyan tapno ang trabaho. Ang mga makakita kan tumanan, dyan iti guwapo ang banaw. Ay, pakin inlabam tumanan. Ay, salbag. Abagan do maikawa ka dito ayan mi akanakan. Ha? Tapay ko maanti. Nakunak day ta, tagdadamo ka pa lang ditoy. Ayos lang ang kanyak anti. May ruwamak tulat ta, Sa bagay matkit di Kat, nakasagana ka ka din amang rugiin ton bigat. Wanaw, aginana ka pay. Ay, mangrugi ako na anti. Tapno man mailiw-liwag ko tirik na. Anya, kayat mo asawan, aging gaita, nasakit pa ang tinakam mo, iti daydi aborsyo, kapo iti panangisukat na kan ka. Ay na, nagsakit na talaga tinakam ko anti.
Nasakit na talaga. I don't know how to explain it, auntie. Ay, naapaw. Iso akayat ko, tayad ako mapakukumikumak, bareng mamimpinsan ko na malipatan da lalaki. Ay, manluloko. O, naikan ka, anakan. Apay ngamin aya, saan ka nga agpakalalaki. Tapno babae ti ayatam, saan kat atay padam alalaki. Manumitin adaras nga inaramid ko da ita, auntie. Ng babae talaga tirik na. Ay, tsak amukan ka, Lucia. Mala, aginana ka nga rodan, tamangan tayo, inton madamdama. O, anya. Agbayad ka din, wano kikitaan naklatan manong. Ay kwa. Ewan, agbayad ako. Ay na. Nakapinpintas matanda ito abalasa. Nagpaiduma ti adta kinapintas na. Dahito ka dila ang tikatangan manong. May sa kilong asukar, kan kape. Aywan ading, nakapinpintas. Dahita lang ti katangag. Tay sulaang mo ti umalayan ti kwartak. Anya? Miss, mabalin ka di nga amon tinagan mo. Ha? Ay, siyak ni Lucia. Antik na di Susan, aking kukay ti dahito a grocery. Apay ka di, manong. Nagpintas ka ngamin. Ha? Naidumduma ti kinapintas mo. May bagay pa iking ka dayta, nakatatid do ka buhok mo. Aywan gaya, mabalin ka di nga amon ti Facebook account mo. Ha? I-search mo latan iti Facebook. Beauty Lucia. Nakaread, ako yun. Thank you, ating balasang. Hala, yag mo dayta kape kan asukar ko ta innakon. Umayak tumanan gumatang inton bigat. Nakaskas dao, manday talangam anapan gimatang tagbat. Nakaskas daw manan nga bagbagam kuryata. Apo, tila madlaw mo man. Madlaw ko ata sigod matasaan ka kasta. Anya, nung napanak matang kat nagawid ak nga agungungad, benno anya dita, nakarkarong nga may bagam. Anya? Numat kastoy nakaisa makasimangpat, madlaw mo matlataman. Anya laki din. Sumanao, inkakit di kabili ta ginatang mga asukar iti garapuntan eh. Itayak pa yung agur oray, makakapkapi akon. Wan bossing, mabait lang. Ay, sabag. Nagpintas talaga pare. Naidumduma ti kinapintas na. Kachachat ko nga ron. Oh? Inton kwan, mamuan di ba kumura ita? Jak lamon paray. Si kakit di mat pare. Pangasimatan Saan mo kumamatan nga idanon king kwana? World War III, laki din o bilang la. Mabuting ka malagayam ka ni bakit mo. Nga mapimpintasan ka pa langit sa balya babae, paray. Basta, nagpinta sa talaga pare. Maibagay king kwana ti nagatidog abuok na. Nagatidog pa iti kurimat mata pare. Kasta ka di paray. Siya man gini ti mamam king kwana. Barang iso ti mangisib kanyak iti kinabakaw. Aho, sana nasayat nga angaw day ta pare. Mangsarak ka mo't iti sa baling armam. Pang-asim ta sana ni Lucia. Anya? Masigurado ka mapagwan ko tayo pare. Galawang tagbat ko naman. Anya laki din pare. Oh, anya da gitar aramay itong tagbat. Umadanin ti Holy Week. Kahit ko sa one day ta, umadanin man ti panagkakamal. Ha? Aramidak man da ito, itaosaran minto kada pare Orlando, ang mapan agkamali di karayan. Kadwa na, barang ano ti makamulan nyo. Sapay kumaa. Apay, sumurot ka kade. Ha? Ay, saanan? Ay, nakapudpudot. Dito'y kami laangan balay kininanang. Nasayaat man. Apag iso ti planong. Awisik ni Lucia, edi papanan minto. Adda ka di bagbagam? Ay kwa. Awan, kuryata. Ala, kakat agkapin.
ka man eh. Ah, aywan lo siya. Ay, siyak manan. Anyang araw ti katanga. Kwa, awan ka tangak lo siya. No ayos la kumaking ka, awisan ka inton Holy Week. Ha? Sa dino? Iji karayan Alangan mat. Are you sure? Awan lo siya. Di ka madanagan. Siyak ti makaamuking ka kung nagduman. Kasi tinakunaking ka iti tiyat. Muna ka ni Auntie Susan. Kaputa ka na yun ka agumatang ditoy. Iso na laang. Tasaan ka pa na ibagbagaking kuana. Asi ka ti kachat ko. Oray saan mo nga ibagaking kuha na lo siya. Basta, agtyataktuking ka no sa dino ti pagsarakan tayo. Numapan tayo agkamali di karayan. Ay, kaya't ko na ita. Panagkakamal ko naman. O sige, see you. Apay, inawis mo talaga dahil Alucia, pare. Aywan pare. Ay na. Intortured ko man tinapan lang hawis king kuha di grocery ni Auntie Susan. Kaya't mo asawin, kadwa tayo intun bigat na mapanay di karayan, pare. Aywan pare. Kadwa tayo man na mapan. Panagkunakat nalaing tayo diyang kamal kat. Kamal. Sika talaga. Intun kuan, maamuan ni bagat mo. Jak lamang, pare. Uray pa'y mamuan na. Kat saan kami mat anagkasar. Isinak no bilang taagayat mo't nilusya kanya. Anya? Ay unay dahil na panagpampanunot nun, pare. Talaga asabali ni Lucia pare. Saan may kat iti panunot ko kan pusok ti kinapintas na. Ay, jak amuking ka, pare. Basta intun bigat. Agkikita tayo, iji waiting shade. Ay, pasensya kan, manong tagbat. Siyak matintiin mo na, Barta. Ayos lang, Lucia. Sigakit di man. Hala, mabalin mo mat nga ida dito yo. Nawaya da ito inaramid na Orlando pagidaan ti mabartag. Ha? Ayaw na agpay sa kanya. Hala, umay kanta, alalayan ka. Hay, anya tayo talo siya. Api akas na, wala ito pa nakaitot mo. Aksidente at anak kambal ko tayo ta. Dagdag ka man. Kasla, dagdag pa yung ating mamagpakig. What? Bakla ka? Apay, saan mo yaman lang? Tagba. Okay, ti sa papkinte. Kung nakalaki, tino papaay ka. Una yan. Naimpaglaki, ti tanakambal ko. So, anam mo ka bakla ka mo kayam. Ay, nalawan ka. Yan. Sana madlaw. Dapat babaeng babae ako. Tags. Ay, titikan. Ibagamto ka na Orlando. Muna ako na nagaway. Makamo ka. Paklaman ka. Tulong ka. Oh, pinanawan na kayo itay dito. Adda ni tagbat akadwam. Ngamita, agmay-may sa kamutin lo siya. Ay, awanan ba inay at tagbat? Nakababay lagi, di ka nagiti nakangitipok ka na. Ha? Mabit lang. Anya tikat mo sa wan. Awan day jay. Ala, umuna kay kitin nga gawin. Sumaruno akton inton madamdama. Inton mausawa na. Anya? Amok ti dalan. Danag yun na ya. Mala, umuna kami nga roden Lucia. Si Kanton di makamong agawid, di yandan ti Susan. Mabalin mo mga iturog pa tapno mausawan ka. Eh, uwan. Siyak di makamo. Pagibagayon to iti day tagbat. Saan ang agpakpakita kanya. Ang mga nonya pa di maramid ko kinkwana. Anya? Oh, bigbigat pare. Nasa apa ka ba ngay may dito'y balay? Nasa apa ngay maya. Tasaan na ka makaigna amang panpanunot. Noon niya talaga tinapasama kiti kalma na di karayan. Tapi api manaw kamutlatan. Kuha pare. Panagkunak pare. Ada napasama ka sa anming amaw kada kiti kakadwata. Kan may sa nakababain laki di ka ni Lucia.
Sikatin na nga wiskin ko na. Di kamit inasikaso. Kasano saan pare? Inasikasok mat. Isuna lang Taan niya pare. Kuha, edi ngamin kunak nga alalayak ko ma. Tapno agid da, tanabartag nga rudan. Ay na, kisamana. Nakambal ko tiloko. Anya? Kaya't mo asawin bakla ni Lucia, pare? Wan pare, po ay nakambal ko nga ron kat salpag. Dakdak kisapay ng tikwak. Anya? At dahil imbis nga minamapantayo agkammal iti lamais, sa bali mo tingka kamkammalin. Diyan mo badlok po ni Lucia. Anya nga ita? Ay, naloko akit ikastaw na pare. Awan mo't ngamin ti pakadlawan abaklagayam ni Lucia. Ay hapo ay sumgarak para. Ay, pare, nagdakkel iti nakambal ko. Lalaki. Oh, ape, saan ka matagtagari tagpat? Awan bakit? Oho, di ko namkit de. Pampanunutam da jalo siya. Kasta unay apa nakakigtot mo, hindi na amam abakla? Anya, nangamom mo't iti day tama. Saanin na napatag no asino tinakaibaga kanyak, salbag ka? Anya, Agasam man takas la proud ka pa amang ibagbaga nakamal mo, ti mawagbagi na? Imbes alam mo ti mapanyo kamalan, sa baligaya ma? bakit? Saan kumamat akasta? Lalaki ni Lucia. Daniel gayam ti usto anagan na. Lucia lang ti bagbaga na iti tattao tapno. Ay, po bakla nga ron. Siguro, no sana bakla, intultuloy mo na taging gada kayon. Awanan ka itibain alalaki ka? Ala, usto kumamatan abakit. Dagita ti paglaingam kat. Basta da makita mabalasang, aramidam amin tapnula ang agayat matkan ka. Di ka pa'y madlaw no bakla, wano saan? Usto nga rodan, bakit? Ikarik, saan na maulit pa? Ay, huston ko nam. Ta saan mo kaya't adanggan ti aramid mo? Salbag ka. Agasam man ta ibagampay nga isinanak no bilang laang tagayat matkan ka. Sana bali ba? Kunam ta saan tamot ang nagkasar. Agasam? Matagbat ka tagbat ko naktumat. Saan asyak ti kaskas tam ha? Paglaingam at talaga ti agkamal. Iso atila makamkamal mo. Ay, itaman pa kasta tilang ang paray. Siguro pinagsasawan na ka ni Kuryata niya. Ay, ina pare, di naklang pinagsasawan. Tinungpanak pa ikit di. Anya? On pare, agasam man ta, namidwa atong pa. Haday ta. Tulak tumay. Ibagbaga kiligin nga, pimay sulang araw, paray. Ay, apo, nagsakit ti pingping ko gapoy tinapigsa pa nagtungpanak ang jahon. Ay, lalaki din pare. Pag nakmam na ita, paray, tilan to mga min makamkamulam. Siguro, no nakamal mo, kahit sana bakla, ay, pag-aayat mo siguro niya, paray. Ay, pare, saan naman adagita ti bagpagam? Ha? Ang mga adaman dita igidan ni Kuryata nga agsisim. Mangag ng tumanan. Ay, apo narikatan. Apaw, talaga napabot nga kamul lang arot king na. Mabuting kamagayam. Oh. Ay, mabuti nga ka talaga pare. Kung kunak lang tinakunaking ka, asyak ti kabutang ni Kuryata. Aday ta, iso manipo dita, paray. Saan nga min atila makamkamal mo? Yan lagi din, paray. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din!
Saan mga mangirwarda ni iti hulugan a motor damay? Bakit? Amo mo ti damag kaloy. Nagbait nga agwaras, apo? Kano ta kanungay nga ipanirwar? Diyaka mo, basta nadamag ko, a plano dati mangirwar iti motor. Anya laki iti. Nadamag dan sa nga plano tati mangirwar kahit. Mangirwar damit tayo. Day tangaron mo't lang ti aday ti panunot ko. Iso ano awan ko mapapanam inton bigat, inka i-follow upon ti motor nga irwar tano kasanaw. Ay wine, mapana ka talaga yung tumbigat. Mapan ka, tapno maununata ang makairwar ng isoda. Ang mga no panunutan damanan nga imapal ta kadakwada no bilang laeng. Imapal nga. Hindi pa na minsan na bola na plano tati mangirwar iti motor. Sana ya? Wana, ngam amo mo ti ugali dagi nga agasawa, manang ipapandaunay. Iso nga iya puratan ti motor nga irwarta, lakay. Nagsapa ka mo dyan, kaloy. Papanamgay. Mapana kaya ili tata. Ha? Inak man i-follow up ti motor nga irwar mi kan di bakakaw. Apo talagang agirwar kayo gaya bang? Ay ko nasayaat ka na, no kasta. Ay wala. Mangirwar kami na talaga. Mabit lang. Nagsapa ka mo una yan. Alas 5 pa lang iti agsapa. Mananungay mo tata. Apa iya ta oras na ya? Doray pa alas 4 no kaya kaw. Adaya makalapay do. Ha? Nasapa nga agpaili tata. Tapno siya ti kaunaan nga si kaswinda. Tapno masapa mo lang nga makaawit no bilang lang oh. Ay wala. Pagluganak to mo nga agawit ti motor nga irwar kaw tatang. Oray kitaan yung tao. Kabarbaro ko naman. Ay, niya laki day. Ay. Ay, kamaudyanan na, kat nairwarta mo't lang ti motor talakay. Ay, kawin na bakit? Nagmayat, nagwapo motor jo. Iso nga ikarigatan ta ti makitangdan, aging kaadda ti agayab ti pakitangdanan, tapno da pagbayad ta iti binulan. Ay, wala. Gusto kay ti dayta, Rosaing. Nga mabait lang. Apay, Do day ta helmet nga imot mo. Kunak man numay sa laang ti free nga itintad da. may salang ah. Ngumingatan ko na ti kakayso na kwarta kiti may sa pa ya helmet. Tapno sa gaysata, bakit? Ay, huwag nga agpaisoan niya. Nasaya at mata na panunot mo, kaloy. Ay, kawin na. Siya, payment ti kunam. Oh. Ay, wangayam. Nakaluto ka katay. Wan, itay pa aday sa ganak ti pangaldawan ta. Ay, kumanganta nga rodin ah. Tin naman ilikaw-likaw ti motor ta. Ito madamdaman. Ha? Huwag ipahapal ka oh. Naman mo sinanag iti karo ba? Ipakamong adan motor ta. Rosay, hindi laki din. Apo, nagmayat matanda yung motor mo pare ah. Barbaro ah. Ay, wala paray. Apay, kapaw oh. Kanan ngayon nga inwar mo na ito ah. Itay biga lang paray. Napangguinwar ijay shop ijay ilay oh. Hulugan na ito pare. Si kaki di mo, apay niya pala kikita. Saan nga hulugan da ito, ikardaw oh. Cash da ito oh. Cash. Agas man. Sana all ang ano ito kasta pare. Kahit kung naman no, mangirwar kayo, magkaniba ka mau. Nadamag ni di na minsan nga aldawa plano yung magkano, ti mangirwar kahit. Ay, kung mga rod pare, adumat nga minti, naggastusan me, di na panalawas. Iso nga aguray pa'y, naimbag ka na kayo ah, nalaikas nyo pa yung kayam. Ayun na, apay, pangalaw, or. Anya? Malapanawang ka pa yung paray. Oh. Naman ni laot. Sakto man nagpadayan. Nakipakamoy ti tattao. Nga adan motor may oh. Barbaraw. Kaso. Ha? Si kakadidayta ka, Lucy? Ha? Ay, huwag magda. Apo na yan. O may kagumatang dito yung store ko naka-helmet. Ket awan mo't awit mo ang motor? Inusar nga nila kay kuti motor may tada na patag-anapanan na. Ha? Ada na patag-anapanan na ako nam. Nga maapay a pumanag na ka naka-helmet. Apay, anyat parikot mo.
Kaya't kung aron nga ipakaam mo iti amin at at tao, nga ada motor men. Iso anak ka helmet, ka pumanag na apay nga men. Anya, ay una yan dosing. Ngam nasayat nga ron. Nukas ti motoryo sa nahulugan. Lugan nga ibagbagamot. Kasdaya niya. Ha? Malain na kon. Saan ka gumatang? Di magasak lang. Takay kung ipakita kin ipakaam mo nga ada motor kong helmet men. Ay, nalaki din. Amom lakay. Ado ti kaaruba tayo nga umapal ka data. Ha? Pag kunama, Rosing? Rimuarak namin itay. Ay kat, hinusar ko at helmet ko nga orawan motor nga imot ko. Ha? Won lakay, ay na. Kasta unay pa ng talyaw dagiti tao kanyak. Mga manusan da ka nakita, dagiti daddo makaroba. Ay won. Adulat ta, ati sana nakakita kanyak. Isu nga inton bigat man na, inak man agpagnapag na. Agpalaot, agpadaya ko naman. Saan ka di nakababay? Bakit? Anya ko mati nakababay? Nasaya at kit di tama amuan da amin nga addamot ten motor ta. Sa bagay may kidi, tapno saan da panunutin, adjust ta. Ay wana. No ti panagkunada, kat isu da lang ti adda kabaalan na gumatang ti motor. Ay, nagbidot da kunak tumat. Salbag! Dasaya at nagrana tarusay. Mapanak ko majibalayo kat. Ha? Apay nana, adda ka din na patag nga ibagayo kanyak? Apay, nalipata makasagay ko inton bigat. Ay, wan gayam nana. Mala, umay kayo kinilakay mo. Ado ti makan amada mga isagsagana dagiti anak ko apara inton bigat. Kasta ka di nana. Wan, umay kami kinilakay ko. Nasayat nga ron no kasta roseng. Mala. Ingkan iti papanam ta inak man ita istor ni bakla. Inak mo't awisan. Ay wan anana, bareng nakalukat pa'y. Ay na, nakaragrag sa kaklakay. Ha? Tapay ba kay? Inawis nak ni bakat mo na. Kasangay na gayam nga agpaiso itong bigat. Ay, unan niya. Kaya imbaga nakatiking ka amapanta. Wan, iso agundawayan ta itong bigat. Agmotor taman amapan ijay. Uray po utam, datala ang tikit kitaan dagiti tattao. Ay, sigurado na ita. Bakay? Ngam bakay? Mabilaing. Panag ko na ka natsyanan ti motor. Ha? Natsanan nga ibagbagaman. Awang gasolina na, Anya? Kasanuda nga ron makapan ijay birthday ni bakat mo na awan gasolina na. Amumutin makinimin ti gasolina ita, Aga-asam man tadanda ni 150 ti may sa litraw. Una yan. Kasano nga ron ita? Saan mo't amabalin saan ta nga usaron ti motor amapan maki-birthday? Ay, kag-helmet talata, Iduron talatan naging kay balay da baka muna ti motor. Sana balit pasalog may. Iso kasanta marigatan, Anya? Usarin talata dagiti helmet ta. Santa nga agsakay. Tinapatag ka mamuanda nga da motor ta. Inya laki rin. Para magdaman. Ha? Naka-helmet kayo, aging ganito ayan ti party, Rosing. Oh, apay, anyat parikot mo. Kat inawis na kami mat ni bakit muna. Rikol na, tada kayo matan dito'y linong. Mabalin nyo matan nga ikatan dagiti helmet yo, ha? Oh, kita ang manilakay mo, ala pa ni Jay, ayan, di ka kumpari na. Ay, naka-helmet lang dati loko. Mabalin naman nga ikatan. Apaw, parikot mo launay mo si kaabakla. No kayat mo aday taulong ti ikatam. Nyalakit din. Oh, hanya? Parikot mo launay. Kayat mingarod api nga minaya. Apo, kaya siyo lang mat nga ipakaamoy ti tao nga adan motoryo. Una yan, sapay ko mga road ta saan danto aguyudan dayta ipampanakil yung motoryo. Guyodan nga ibagbagamat. Apay hulugan. Guuyong. Oh, saan na hulugan nga? Taro pa ma, kunam siguro no saan ko nga ama. Aha! Anya? Itapay ang imina ti gasolina. Hay, malalaman, Rosing.
Apo, si kakit di mat pare kaloy. Itay tayo pa nga agsasat ngam. Di ka mat na ikikatanday ta helmet mo. Ha? Huwag nga rin kalaw. Ay unay kan. Adyakat na makisyasat ka nakahilmitay. Apa? Kaya't ko nga rumay. Pare, ang moment nga da motoryo. Uray, panunutan nyo pa din. At na kayo lang ti adda kabalan na ang makagatang iti motor. Una yan. Uman, nakamilang ang mamirmiraw ti siya na makagata. Ang lalaki na iso mabalin mo, naikatan na ita helmet mo man. Nyalaki din tata. Kaya't kung nga nga amin na tao nga may umatinda rin ti kasangan ni nana mo, makita ng addan motor. Apay, just ayak. Ha? Alaman latan, kastam nga rin. Ng pangasim, tano matulog kayo kinibagat mo. Kat ikatan nyo kumamatan di ko na nga aging nga matulog kayo kat nakahelmet kay lata. Anya laki din. Na idumduma kayo mat Ay, kay katamin na tawon to mo makakikita ka na kami. Nyalaki mo dagito. Yan. Ay, kinapudno na. Katsak, ti mababain ka na giti tao, hindi kasangay ikaw. Ha? Rambok lakuma, akas di ti aramidan na kaloy nga agasawa. Ay, saan ko lakuman nga inawawis ida? Haywan nga rin na. Nakababain da talaga. Nakababain da, panagkunada kat iso na lang ti makagatang iti motor. Saan damat aginatang dayjay? Hulugan laang nana. Ay sapay la ko mga rol, ta mahulugan daging gamalpas. Hay, ngamjak lapat siyan. Aniya? Di lang tupay magasolina, di motor nga yung pampanakal da. Iso nga, idordoron daging gayji balayo, ha? Ha? Ay, kasta ka na eh. Kaya't mo asawan, saan da nagluganan? Ay, sana na. Hinduron da, tapno lang, maipakita da iti tadao nga da motor dan. Hay, dagiti awanan bahin. Ay, apaw. Talaga na idumduma mo, ti kinapalangguad da nga agasawa. Ay, barang agbayag ti motor da. Barang no saan da aguyudan iti kabita na panawan. Hay, salbang. Oh, itay ka pa'y atayak ah. Saan ka makataltal na kaloy? Saan mo mga bakay? Hindi na minsan pengal daw nga awag kanyak ti kolektor iti payment iti motor jo. Ha? Ay, sapay manungal daw asaan na nakatrabaho jo. Oray siya matlakay. Manumot nga daw sa anak ang nakatrabaho. Ay, oray siya matlakay. Manumot nga daw sa anak ang nakatrabaho. Nagliklikaw tinararamid da iti manungal daw. Ay, no ti pa nagpaspasikat ako maki nagtrabaho ta. Ada ko mapagbayad ta ita. Saan man akas ti bagbagam lakay? Tanapatagmutlaang nga naamuan ti tattao nga da motortan. Ay, wen awan mo pagbayad ta itan. Kasano nga nukuyudin da. Ay, saan? Saan ta nga itulok lakay? Katawaan na talaki di nagiti chismoso kung chismoso ano bilang laang. Ay, kasano nga ta itan? Awag kintik sa ti kolektor jo. Ang mga no iti saan ko pa ng sungbat iti awag na kaumay dantun dito'y balay. Ay, nakababay na rosay mo. Anenenene, big-bigata na kami suod ka, Arozi. Pangaasim man ta saan nakakasarsarita. Ang mga numadurab ko na itanarakab arupam, salbag ka. Hoy, napalabas may tayo ti motoryo ginuyon da. Anya? Hoy, siguro, saan kayo nakabaybay di mano bulan na niya. Iso, ginuyod dan. Hoy. Sardangan na ko naktumat. Ay, kasano daytan? Halangan kidimad nga uray awalan di motoryo. Ket aghel helmet kayo latan rumwar kayo. Aha! Day dagay din. Nita, saan ka pa ilang sumardang? Ay, kasano sumardengak? Ket hay na po, makapakatawa kayo mga men. Imbagampay idi akas ti motoryo. Ngam saan mat?
tahulugan magkayam. Anya? Ay, medyo feeling ka sa part na pinagsasabi mong cash. Hulugan naman pala. Tapos ngayon, ay, ginuyod na. Ay, ang lalaki din. Aray mo, Rosing. Ne, itaman pa ya pumanagna kang awan helmet mo, pari. Ha? Aywan gayam. Sigon ka nagiti karoba. Kat ginuyod na ka ng timotoryo, Isumat na gayam, Nyalaki di mo tembaray. Kas kalamangin insulto, iti kas pa nagsasama. Kasano kumamat, apa naging surto? Kat punto pari? Problemado lang aro rin di tao, kas tapay lang, tibagbagan. Kasano mat anak ko na problemado ka? Gapo ka de, ginuyod dan timotoryo, ng pampanakkalyaw. Ho! Kunampay di kanya kakas dayjay, ngam saan mat gayam. Laikat pare. Unay? Awan at talaga, tinasaya na pagbanagan ti tao palastog lang, ti karga ti utag, kan panunot na. Ay, salbag. Nay. Sa balin sa mo, tinuturong ti saritaan ta paray. Sa bali ti turog na nga. Ay, ibagbaga akon, pare Kaldoy, Awan ti tao ng agbaligi, iti wagas a pinapalangguad. Anya? Uy, da kayo lang, ti agasawa kas na ti ugali na. Naglastog kayo. Ngam, awan matgami palpalastog yo. Anya laki din. Ay sus, agbalbaliw kayon pare. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Nagtuok ti aguray dito auditorium. Apay aya, mabisin ka manan. Nagmerienda ka mat itayan. Saan ko akabailan ti kasto yung agururay? Napanak la ko man nagpasada. Ay nadandanin malpas ti programa. Ag-retire lang aro dun. At dapay la programa mo ta kastoy. Siyempre mata. Agasam nga data 40 years anang isuro ni mama dito nga eskwelaan. Manungay ti awaten ni mama nga ag-retire. Kwartalaang matyadda di tapanunot mo. Kunamot la no saan ka nga interesado mo. Ay na, saan mo nga agawon ni mama Ijay balay nga agyan. Makitam na ita nga kinaagom mo. Anya laang mo't nga ijay paggigyanan nyo. Boarding house. Saan akayat ni mama no awan aircon na? Basta, ibingayan na kiti kwarta ang maawat ni mama. Saan mo atagi ko ay namin? Ay, ma'am! Congrats! Oh, manang los. Agyaman nagtaymay ka. Ay, grabe. Nagadaw tinagsangay. Talaga adabes ka, teacher. Ay, mamis ko tagisuro. Agam sabalin tibiyag ko ita. Enjoy yung mutan tibiyag mo kas pensyonada. Agpasya-pasyar ka mutan. Ma, agawit na yon. Ay, mabit lang. Kasarsaritak na ito best friend ko pensyonada padak. Ay, wan gayam. Awisan ka. Makimiyembro ka mutan iti grupo mi asinyaw. Adda sumba kada Martes. Walking ijay parke. Numaminsan out of town. Mayat manday tama nang. Ma, agawit tayon. Mabisinan dagiti apo ko. Ay, alaklangan ti cellphone number mo tawagan ka. O sige manang, tapagsaritaan tanto ti may papanday ta organisasyon nyo ngay bagbagam.
Bumaba kayo na. Rabiin. Ay, bumabata man langan, mama. Nakarekreklamo ka si Karoni. At dapat nga rod papanak. Di ta kayo malangan. Agong ungat samot ni ading mo. Ay nabayan yun, mama. Sige, umunag tayo di tabalay. Mangmangag kunti pa nagsangsangit dagiti apo ko yun. Apay ngagsangit da. Awan ka diti mga awir kadakwada. Adda nila kay ko, ngam na ibusan ti gatas da. Ay, mami, kwartam man. Taibaon ko nila kay amapan gumatang iti gatas dagiti apo ko. Di ka pa'y lagi matang, mate. Rabi, ibaon mo pa'y lang na tao. Ingkakit din, saan kan nga agreklamo? Di kakit agyaman tanang tid ni mama iti igatang. Abay, umyan ka di dito'y balay? Saan lang umyan? Agyan gituyin. Anya, ay di nakman rabakan na kasta. Isun ti agsilid dita silid na. Umakartan ijay bangir asilid. Anya, ay kayat. Iso ti agirkon? Siyak ti ag-electric fan? Amom ka di, numano ti lambsam amaala ni mami iti retirement na, ha? Mano? 4.8 million. Nagdakkel mo't gayam. Kat siyempre, ha? 60,000 iti binulan ti maawat na pensyon na. Ayos ah. Sige. Dito'y nga roden balay nga agyan. Naglaing ka nga agreklamo, kunamlan adda trabaho. Agpa-internet tayo nga roden ah. Tap na makapag-game sakmutan. Dayta ti paglaingam. Nubayadan na amin na kuryente kas kadadanom, kan iso ti aggatang iti makan. Ay katayusan na bakit? Uray dito yan balay nga agyan, iti agnanayon. O anya mama, komportable ka kadi mo ilaang dito'y silid mo? Silid ko, kunam. Katwan, itata-retire kan, dito'y kan balay nga agyan. O di mo pa'y kayat, aircon da ito'y pagturugam. Kano silid jumat nga agasawa da ito'y. Itadmin akan ka. Kasano jay balay tayo ngay. Ay namamaila ko yun. May mayat dito'y apagyanan nyo. Taadda kami kinilakay ko amang kadkadwang kada kayo. Ayan ni mama. Aday Jerwar, kasarsarita na jay bakit apada na apensyonada. Yan nakita tayo di auditorium? Wan, aw-awisan na ni mama ang makimiyembro ijay asosasyon da. Saan mo nga ipalubos? Ibusendan tupay ti kwarta ni mama. Talaga saan? Adda ka di kan ka ti ATM ni mama? Tapay, an-anwam. Buludak lang mo ta. Imbag ka, taik-ikan na ka iti kwartam. Anya nga ikikan asasawam? Sige na, buludok kon. Uray 5,000 lang. An-anwam ti kwarta. Apayanas ka na maamuam. Isugal mo lang. Apay ti kunam jakam mo. Nagrigat ka na ya ka sarsarita. Awan kanyak jay ATM na. Addakin ko na. Iso ti makakaam mo nga agwid-withdraw. Ma, panagbabayadan iti kuryente. Mano, ti bayadan? 3,000. Kan mangtad kamutan ay iti pag-grocery mi. Mano? Gatas dagiti apo ko yung. Bagas kan mausab di ta kusina. Umanay mutin ajay 10,000. Kaano amaadaan iti trabaho nila kay mo? Ay, jak amoy ti day tao. Nagsadot met ngagbirok iti trabaho. Madlaw ko nga min ngagmalmalumot ngagi-games iti cellphone na. Day tangamin ti asam na nga aramidan, mama. Alan mangted kan iti pagbayad iti kuryente, tamapan kami agbayadon. Narigat numaputdan tayo iti kuryente, mama. Ay, katwada. Kanjay pag-grocery mi pa yan, Ay, wun kayam. May samot ni ading mo aroni itay. Ay na, mama. Umay na kayo na dawatan iti kwarta day jay.
Di mo kadiik-ikan ta nagsadot. Nagasampay nga agsugal. Idulin mo day ta ATM mo, ta ang mga nulibasan ng alaan. Sikan samot taon ti agaw-awir ka dagiti apukom. Ay, huwag nga roon manang. Ayan nga ni mamada. Aglablaba, ni matlakay na. Agkulkulong ijay silid. Nay, apay, agsakit. Ay, aggigames ijay cellphone na. Di na kayat ti paisturbo. Kasanungay ma-enjoy mo ti retirement mo no kasta. Agaw-awir ka mo iti apukom. Bakit? Anya day talutluto masidain. Dinengdeng da ito eh. Anya? Sino nga itagsida iti kasta? Da ito iti kayat ni mama asidaan. Ay, awan ti mayat nga agsida iti kasta. Ibagam agumatang iti karne. Na, naglaing ka nga agreklamo. Sika kuman ati gumatang. Anya ti serbina nga agyan dito'y balay. Di aircon pa iti silid na. Iso tinagbayad iti kuryente. Kan gimatang iti gatas dagiti anak mo. Ay basta. Karne ti kayat ko asidaon. Ayan nga'y nilakay mo. Saan ka no ang mabisin, mama? Wano, di na kayat da ito'y natang asidaan. Jakman ang mo iti da itatao. Iti lasod ti makalawas a panagyan ko dito'y balayo. Ado, dagiti na obserbarak kada kayo nga agasawa. Anya day taanadlaw mo, mama? Ti kinasadot day taasawam. Uwan nga ron. Day tamot ti problema kan kwa na. Siya kami nan, tinagbaybayad ka dagiti kasapulan nyo. Yakmat agririri. Agam ad-addan samot a nagbalin asadot day taasawam. Pasensya kan, mama. Ibaon mo ngagtrabaho nila kay mo. Saan mabalin ngagnanayo na kasta? Padasak nga ibaga, mama. Ay, kayat konti agsubli ijay balay. Anya? Kayat mo ngagmaymay sakay ijay? Asino nga'y timang kita kan ka? Amukmat kat akwartak laang ti kayat yo. Mama, saan kamat nga agsaw iti kasta? Impay ko ti amin nga oras kan panawan ko idi kapigpig sa akpay. Iso nga ita. Kaya't kuman mataragragsakan ti biyag ko. Mama. O sarak jay pension ko iti panagpasyar ko. Gatangag ti kayat ko akanan. Maawatak, mama. Di kay madanakan. Saan kayo abaybayan? Ngam kayat kumot nga enjoyan ti biyag ko kas may sa pensionada. Hoy, tumakder ka man dita. Taabay. Inka agaw-awir. Ni mamangay. Agawi din ije balay. Anya? Abay. Inong tam? Saan? Ngem na amuan na asadot ka. Amang nam na makalatan iti kwarta na. Agbiro ka ngamin ay iti trabahom, tabyagan na kamimot a pamilyam. Ayan ni mama. Dumawatak man mo titi kwarta. Awan dito'y balay ni mama. Ilimang mo manan ako nakon. Panggasolina lang. Nagawi din ni mama. Ha? Pudno? Sus, di man lang sutan. Manungay tinadawat mo akwartakan ko na. Balatuan nakmot Agyaman na ka, dito'y merienda ngayon sa ganam. Anya nga ay, agmiyembro ka din iti asosasyon may. Waan manang, nakapagdesisyon ako. Nadlaw ko nga main, akas lasaan da ka palubusan dagiti anak mo.
makimiyembro iti asosasyon. Iso da ka day desisyon para kan ka. Ay saan manang? Jak ipalubos nga iso da desisyon para kanyak. Takabaelak pa'y matday tang arabitan. Iso matday tati kunak. Ada mo tricycle la si Mardang di tasangwanan ti balay mo. Jay burida ko dayta, ni Ronnie. Umay na kan sa bisitan. Di ko na, umay na kit di dawatan ay di kwarta. Ay, syaklat tamot ti amuda atarayan no maibusan day ti kwarta. Una yun dagiti anak ko. Sige manang, mabit lang tamapan ko man kasarita. Ma, kwarta man. Awan pang gasolinak. Jak makapasada. Siya kalagarudan ti gimatang iti ipaspasada matricycle. Aging kakadita, siya pa iti makaamuamangtad iti paggasolinam. Italaang mata dumawatakan ka. Ni Manang. Namin ano nga inik kami ti kwarta? Husto daytan akadadawat yu kanyak. Saan kayo nga ikan nga agkapsat? Aging gaajak makita ti panagpursigiyo. Saanak abang ko, kan saanak apara pundo iti kinasadot mo. Unay mo't ni Mamanaya. 40 atawan ang nagsaksakripisyo para kada kayo nga anak ko. Imbes asyak ti suportaran nyo, siyak pa'y laang matidawatan nyo. Mapanak man langan. No kabaalam ti agsugal, kabaalam mat ti agbirok iti trabaho. Apay, di mo ka din napanunot. Akabayatan ti panagis-istambay kan panakisugsugal mo. Adumat ti rekrik na nga iso ti paggastusak. Iso ngagbirok kay ti trabahom. Tasan ka nga ikan uray sentimo. Nagrigat mo tagbiro kiti trabaho bakit? Apa yan narigat? Ada angam karpintero matlaang. Ay katison Agpili ka pa'y laang mo. Nadagsan day ta trabaho. Awanen ti gatas dagiti anak mo. Ken awanen ti kanen tayo no saan kang agtrabaho. Kasano tayo ngay? Agaplay kan uray kargador. Ni ading Ronnie mo day tagbusbusin Mapanak aglogan iti tricycle na. Talibre no ituludnak ijay palingke. Agyaman na ka? Anyang agyaman? Di pasahim ngay. Di nakilibre? Abay ko mga ilibre ka. Agpasahe ka, takasapulak ti kwarta. Kunak man no inikan na ka ni mama iti kwartam. Sanak kanon ngay kan, aging gaajak maipakita porsigido ak ngagtrabaho. Agpadpadatan na. Sabagay. Pudno mo't ti kinuna ni mama. Nakadependara kan kwa na itinabayag a panawan. Nakababain. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay.